kwarta nga gihatag si mga pagbalo ni mo 50 pesos ipalit na ni mong skin ha napay mo mga kauban mga buligit ang mga naong ang plato nito wa pa daw gasan nag-abot na lang buntag atong gabi ha kawag ikaw unsa man ka ha ikaw gini mo mga barkada mga buligit what tubag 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 Una mo tubag na ko, di ka kahulat! Di ka kahulat? Di pwede maghulat kung mutubag ko! Oy, nag-eskwela ko yan, nag-eskwela ko! Wala lang ko kay kung eskwelahan karon. Kaya mong maestra, gidisminuriya, nagdugo-dugo ang iyang bilahan. May eskwela siya dito, mag-ana-ana, magbakang-bakang, kaya nagdugo-dugo ang bilahan. Kaartig yung kainin mo kuya, no? Nag-relax-relax, sami ka dyan, masuko na yun ka. O ginunta kaya ha, dili ko gagmay grado. Para ignunawo kaya, 77 akong ginagamihan karon og naan ako 83 nga grado. Hilas ni ka mga saba sa ako, kauban ako mga barkada. Ang imong gihatag sa akong nga balon 50 pesos ra. Akong grado 83. Kung moto naon-naon niya, kulangan pa ka kay 50 ra imong gihatag nga balon. Baga kay kag naong mga saba. Mura kag kinsa kuya, mura kag kwartahan. Suyok, adik-adik. Nakakita kaya nga nagsuyok mi diri, nag-adik-adik mi diri. Kani, kadyot ra nga dula, adik-adik dayon. Ya, parang yung taga nagtarong ko. Wala ako na ni Garilio. Mutagay ra ko kung ngay man libre sa kuha. Musay ko gignag adik-adik ko. Nakakita kang daghan mi tato. Nakakita ka daghan mi tato. Nakakita kang namayot mi na maligya mi sa mong lagay 150. 150. Maligya sa mong lagay. Masayaw-sayaw anak, magligya anak, sayaw-sayaw. Anak, adik-adik mi. Ano ya? Nakakita kang tato. Nakakita ba kang tato ya tubag? Nakakita kang tato sa among lawas, ikaw, nga sila. Mga adik kong dagway, nakikita to, hubuan ninyo, hubuan ninyo. Hubuan ninyo na, hubuan ninyo. Asay tato, asay tato, asay tato iya. Nagsige mig palit og skin kay dili tahamis siya, dili tahamis. Sayo gid nga mga adik ni. Na, ha? Kani, adik? Ya. Niwang among lawas siya kay nagbulad-bulad rami. Nagbulad-bulad, bulad-bulad rami ya. Bulad sa buntag, bulad sa udto, bulad pa sa panihapon, bulad, bulad, bulad! Walay kahumanan nga bulad niya. Walay kahumanan nga bulad. Gabulad-bulad rata. Samtang ikaw ya, oh, wow, sosyalan ka. Pobrita pero naka-iPhone ka. Pobrita, naka-iPhone ka. Naka-iPhone ka. Naka-iPhone kaya samtang gabulad-bulad ta. Pagkaagi ka ni mong naong nga. Plato ya, kanang plato nga hugason nato sa kusina. Kanang plato nga nagdapuog sa tong kusina. Agoya! Ay, ragong ayaw mong istoryahiya kanang about sa plato ya. Kay kanang mga plato nga hugason diya tungod na sa imong mga barkada, imong mga bisita, imong mga sosyalan nga bisita sa balay. Imong mga bisita nga dili mo kaon kung walay sudan. Imong mga bisita nga dili mo kaon kung walay tinidor. Sosyalan! Grabe ka sosyalan! Ang sweldo 365 ra pero sosyalan. Murag kinsang datua. Sosyalan di mo agtong merkado kay sa SM gyud. Imong barkada nga sosyalan. Pobreng dagway naka-iPhone. Pobreng dagway artihon. Saya ka rin imong mga bisita mo nang ipahugas og plato sa kusina kay dagko silang kaon. Kay kami nga imong mga mangod gimintinar mi nimog bulad. Bulad buntag, bulad hapon. Uy, Ginoo ko. Pero yung mga bisita, ayahay. Yung mga bisita, busog ang tiyan, dagkong tiyan. Kami, nagkutoy og nagmahay. Ayaw, migigna nga nag-adik-adik mi, wala mi mga pulos kay. Naningkamot niya, naningkamot mi. Kanang hugason sa kusina, halaya, patilay na siring. Last game na lang ko naman ni Kuyaw, tiwason lang ko naman niyaw. Unsay last game iyapak ko na silpo sa imong naong lakaw dito lakaw Buntag bulad, udto bulad, ang ML player gasod analag bulad, o bulad, o bulad, o bulad, o bulad, o bulad, o bulad, ang ML adik gasod analag bulad, o bulad, og bulad, ang ML adik gasod analag bulad, og bulad, og bulad, og bulad, ang ML adik gasod analag bulad.